Boy, Hmm. Ang ka man ninyo, boy. Ay, wa man jud kitag babae nga imong gidadalil to ah. So si mama, be, ay, magdali, magkana mo, ay, kibaw ka nga. Mahadlok pa ko mo. Eh, istorya ng mga babae ba? Magdali ta kang imong edad. Magbiyaan na kang tren. Unsa man tawag ka mo gunahuna sa imong edad? Ay, siguro mano ka nang, ang para sa ako, ah, ba, wa pa siguro ipakatao, o magtanaw pa ba kukuminon? Na. Unsa man tawag ka, boy? Ay, paningkamot makauyab ka, boy. Ay, sus, Kay nga tuwa ba nga ko guson bang apo? Susi ka ganahan nga. Lumba din ni, masud ako lagi mahadlok. Dili man ni lumba, tiguang na baya ka, boy. Tiguan lagi, pero saong tama ni. Nya, tuloy kong panguyab, di ko ka Ang maumol. imong mga amigo na lang gamit. Sus, ita Sige kag na. pangamigo nya wa ka nagpatudlo. Nya, saong ni nako, mga di jud ko ka mo diskarte. Di man ta kabatignaw, kaambungan nimo nga pagkalalaki nya wa gyud bubay nimo nga ibog. Igwa ko, di ko. Di ako puhay. Lumat ka sa sinuruyan be ka nga pagkaanak. Ay nang gwapo. Basig si Buyong akong amahan sa. Ha, kuwang magitong ipon ya mga ambisyon ka mo to mamahan. Sige lang, mahe maabot ang panahon og time nga ako. Ha, maminyo siguro, siguro pa. Awa pa jud na klaro, boy. Kay siguro pa man kaning kamuti, boy. Sa man ginasigihan nimo glaglaag? Di tinabubay imong gilaag. Sa man imong gilaag ay. Kaon. Ah, nagsila ka padako ng imuha nya wa kay sauce, way ginansya. Ita nimo, boy. Asar mo, amigo na ko eh. Manggaya na abo. Pre, pre, pre. Dito ini kuyog pa lang lagi kanako, pre. Ay, naman sa kadi. Dito ko sa balay nilang. Maadto ako ni suroyon ako to si atong amigo ba nga si Abay lagi, abay lagi, abay boy pa. Oh. Sus pag abot ng uloy ha. Giyayaw siyang mama nga kanus apa kanu siya makauyab wa gid siya uyab gid wa gid babay gid ha. Pagkadungog lagi ka ba siya. Dili man nilumbaan na ba. Na sus uyab paminaw. Makatawa ka. Listen to si abay ko diya. Eh, bisa ka mamingo marong talawan sa talawan. Wala Ano? murag paminaw ko murag gubat storyahan man. Ah? Ana nag-abot babay kay Okay, remember ka tong. Kumusta na ka tong gubat sa Ukraine ug Russia no? Wa jud say hununa ka ng parting babae ba siya hununa kung siya ang picture ko wayo. Uy, plano siguro magminyar to hana. Na, kaya maray looy kay bayo. Ya, mas maayo siguro bay no nga. Sa kabay katuan ang dalhan siya. Chicks. Chicks. Kana bay nindot na. Ato dalhon na tayo aron. Tanong to gatos balay Oh, na. di lang ni mismo sa balay aron makakita sa kung saan niya pagdiskarte og iyang mama ba. Sa kay diskarte. May buwan raman na atong dalag chicks. Nam kay usa ka ila, ako usa ka ila pod ako pong dalhon dito. Makuan siya sa katawa ra ba ko bay basta di mao diskarte katawa ko. Aw, pugan-pugan lang na to bay. Mga ana. Ya, ato ay mong kaila kay ato na akong kaila nya. Dito na ta dito. Ato tawa mo Oo, karan. oo. Gamit kay mura mo ron makatabang jud mo na mo. Ami amigo ba nga kanang pirmi lang kasaban siyang mama. Ang kanang balaya da na pakilid. Kini ba kini? Di ba kamo nang guwa nangita sa mong minyuanan? Oo. Okay ni diri. Sakto kay gilumot-lumutan gyud nila. Oh, mura labaw pres cactus. Maminyo na tani. Ayo. Bye. Ikaw, yan, Bye. Ay, Oy, Ayo. may gabi diya te. Taksa lagi di, bye ko. Ah, tuloy na kung anak ko sa diskarte. Ari ko sa lingkod. Ang aliko lang Ari ko lang ari ko dari ko. Aliko lang ka te. Bye. Amo na ning gidabay. Para gini nimo. Okay. Girantihan ba? Pirmi di mi kadungog kasapan lang kasi mong mama. Eh, mawala pa ka na minyo. Makapo na na. Okay ni bay, piliin lang duha bay. Kasi mapasugot nimo ani. Wa minyo ili yun. Oo. Ah sige bay, testingan ako. Ay, gigisab nila bay. Ika maato kagawas ma. Ari ko kay maminag og sa diskarte nimo. Oh, kami dahil. Ako sa bugat ko nimo maminyo ka. Unsa man anak ka oy? Ay, bay. Tara mo gawas bay. Mauwaw mo ko. Ah, dili bay maminaw may kay para magawas na mo sakto bag di bay mo diskarte ba. Tulo Ah, sige, ato. Tulbaan ako niya, di ko ga tarong istorya basta naa sila ko. Sige. Gawas na mi bay ha. Sige sige. Sige. Sige kita na sila kay magpatudlo ka. Ay kana. Ma, Di ba din? makulbaan ko. Tarong diskarte, tarong diskarte. Sige. Sige. Ako dahil si Kuan, si Gracia Gaga. Ikaw, si Boy, Boy. basta boy. Ah, Boy. Dili girl. Eh, how about you? Mars TV. Mars TV. Eh, pwede mo apply. Apply ha? Apply ng kausa ng kumpanya. Apply sa trabaho kay mo apply ka. Tarong nga diskarte, tarong nga. Malayugan mo diskarte. Sige na Eh, dili apply ma, dili apply. Pamina sa dili na trabaho among gidada babae na. Di mo kay. Aw kana. Pwede mo suod sa inyong dughan. Sirado. Way able. Mas bitaha pa rin mong sudlan, ang bilahan, ay nagdugahan. Oo, jud. Mas worth pa. Dili maabli. Dire, bro, dire. Nay able. Oh, na, ana, yun. Ito ay open. Ya kanang pwede mo Unsa man? mumukunkuan ba? Kuan usa man sa kuan man. Mukuyawan. Mura matagi. Pwede mo kupay-kupay ba? Usa ba imong kupay? Wala kay makupay kay wa jud diyang mo ning pilit ra. Oo. Kupay. Ang labi duaan ayo kupay dito na unsa gyud kasugto. Ba, tabangi ko. Kapay ka na. Tapang nun. Ay, pwede mo. Bagdok-bagdok. Ayaw mo na. Usa man ni swerte kay bagukan mo. Mao gid Ay, ito sa Ginoo. Halika ka nguya, mo kupay ang bagdok. Klaro. Uyab. Aw kanang Unsa man siya imong gusto? Gusto kang makauyab, magminyo, o unsa man. Makulbaan lagi ko mo hindi na makaya mo. Dili na ko mo tayo. Bay dili ko. Tawa kog mama. Unan ha. Dayon na, dayon na. Uy, Ayaw ko si pala po ng mama kay di ka maminyo sa magminyo ka. dayon na, bay, dayon na, bay. Bay, dili makaya, bay, dili na makaya. Di man kaya. Di ba kaya? Bay, kuramusa, bay, kuramusa. Kuramusa, bay. Kami bahala.